Sabi na nimo pang light-light ba? Tagalain country ra ba ka? Hindi naman nimo pag light-light sa mga Pinoy, check! Dili ako usab! Dako na jud ako mga maiso. Pwede na yun ni ma-harvest ba? Pero, kailangan ako ni magtanom ko og lubi. Asa ma to si Jewel, oy? Jewel! Jewel! Check, unsa ay mataya? Oy, naara madeka dara ah. Kita ka anak lubi. Oh, check, unsa man? Pangita dito tambay. Paaniya sa ako ah. Ah, sige. Ato na ka. Ops. Ani sa diri. Wala pa ko nahuman. Ha? Ingna sila ha. Tagatanom sa isa ka lubi. 10K. Ah, sige, check. Ako bahala. Banto sila ay. Hindi ka na si Karens, oy! Yung tag na tayo sweldo! Kasweldo naman tayo rin kayo deliver ba nato na eh! Tayo sa magod? Naana po na yung pagkumangko ni Inchik, oh! Piat City na ba ni? Hilang ng ngipo, no? Hoy, Piat City! Nandun sa din niya! Gusto mo magkakwarta og daka? Eh, siyempre, gusto kaayo! Ya, kung sabi buhato na mo? Simple lang kaayo, oy. Magtanong na maglabi, nanamitin ka. Ay, gara-gara man na yung mga nagsinamok na juga diri ba? Nga, kung sabi plano na to ni? Tuo mo na? Uy, kasayangan ng 10K. Ya, kung sa may dugayan na to. Tana! Tara, sante ka na na. Tara! Disbil na ba? Disbil na ni? Na, pre! Natuo ka katong damna ni og lupi pre na kamaysan man eh! Simple kay kayo pre no! Padali lang ta! Basura po pagtanong na to. Hindi mo tubong lupi ani. Tita Inchik, kita na ko mananumay sa malubi. Oh, asa ba sila? Tara, Tita Inchik ha. Oy, check! Kung saan ito katinoon mong istorya na 10K daw, tanong rag lupi! Oh, tinuod na, pero tulo lang sa kalubi ako ipatanom. Sa to tulo? Mura din itulo! Uy! Siguro na kay 10K! Kuha isa! Oy! Inserve na kayo ko! Kakuha na ko isa 10K na kayo niya eh! Ako po, kwarta! Oops! Nalakoy 10K, kadali ra kita og 10K, oy! Anom lang tag isa ka buklubi, okay na, 10K na yun! Dali, ara nakapunit sa tulo eh! Wa man jud may ka apas. Check, wala nga lain? Wala na jud. Unsaon taman? Aptik man kayo sila tulo. Nga, check, asa man na mo itanom, check? Kita mo atong hawan. Dito na ninyo itanom. Ta! Pero Tessa, ang bayan na 10K! Ah, wala pa gani ninyo na tanom. Maningil dayon mo. Itanom sana ninyo. Oh, sige, check! Sige. Kita mo na to. Tara. Hayahaya niyo eh. Sige lang. Bawi ra ta sunod. Dahil sa maniin ta. Kung hatanan ba sila? Sige, ato sa paniran. 1 hour later. Oh, check! Kumana, check! Si Seo ra kayo yung magsugo. Ah, dali ara ninyo kabalik oy. Ah, maayo. Kaya natanom na ninyo. Ah, kadali rato yung gisugo. Tulor ka buklubi. Bisik ra kayo to. Nya, asa namang 10K, check? Ay, tama. Kalimot ko sa inyo og ingon ba? Kalimot na unsa? Ang bayad ani. Ipadayon na yung istorya, check. Bayad ni. Humana na magtanong mo glubi ba? Ani manggod ni. Dara na kong muhatag og 10K. Inigmamunga na ang inyong gitanom na lubi. Let's go! 10 years to 15 years naman mo nga, check! Grabe na nimo pang light-light ba? Tagalain country ra ba ka? Grabe naman nimo pag light-light sa mga Pinoy, check!